morning mga igsoon. This is Gawens and I am back mga igsoon after over a week no nga wa ta naka-upload. I am back for a better Cebuano 123 channel. So karong adlaw mga igsoon atong bisitahon ang 73.7 kilometer highway, ang kanang gitawag nga Metro Cebu Expressway diha sa City of Naga mga igsoon. Kuyugi ko ug atong duawon ang Metro Cebu Expressway. Alright mga igsoon, we are now on our way to City of Naga, Cebu to visit Metro Cebu Expressway. Giingon di ay mga igsoon no, migawas kini sa balita nga kining Metro Cebu Expressway usa sa mga top priority projects, infrastructure projects sa bag-ong administrasyon ni President Bongbong Marcos. In fact, mao kini mga igsoon ang top 4 nga makita ninyo diha sa gipublish nga bulletin sa DPWH website. Alright, so let's enjoy the travel. Right now we are in Il Corso Life Mall area. Padung kita sa City of Naga. Let's go! Ana kita sa Minglanilla, Cebu mga igsoon. Next ani City of Naga na. So just stay put and relax mga igsoon. Comment below mga igsoon ha, kabahin aning Minglanilla kung kandidato na ba ni siya mahimong syudad. Kaysa kung tanaw wala og nagkaanam og kadako mga igsoon, nagkadako og nakadaghan ang tao.
igsoon, nanata sa City of Naga proper. Makita nga nato ngadto mga igsoon ang ilahang pinakanindot labihan ka astig nga boardwalk and park. Alright, but ang ato ang featured project karong adlaw mga igsoon, ang Metro Cebu Expressway naangad to sa Barangay Pangdan, City of Naga. Apan mulabay lang tangari. Tara, let's go. Nindot karing daan diri mga igsoon. Kining diri nga area sa Naga City o City of Naga mga igsoon, landslide prone area kini. Gawas nga dunay daghang mga quarry din Doon na po'y daghang ang klase sa yuta diri mga igsoon, dali ra mo dahili. So kaning sa mga residente nga ilabi aning naa aning mga bagilid mag amping yun og ampo. Grabe ka init. Anaa kita karon diri sa Barangay Pandan kun diin ang Metro Cebu Expressway. Ang starting point sa Metro Cebu Expressway anaa nahimutang. Kining MCA mga igsoon, just imagine kung mahuman kini gikan nganhi sa City of Naga padung ngadto sa Danau, sa norte nga bahin sa Sugbo. Mahimo kini siyang number 3 o number 4 longest expressway in the Philippines. Gani sa akong paghibaw, ang Subic-Clark Expressway mga igsoon with a length of 94 kilometers ang labing taas ng expressway sa tibuok nasod. Kaniadto mga igsoon, giasoy kining 73.7 kilometers apan dunay mga update nga atong nabasahan nga nagsulti nga ang MCA imbis nga anha mag-agi sa babaw nga kabukiran mga igsoon, anha na lang sa ubos aron nga mapamubo ang gitas-on sa maong expressway.
ug mao kini mga igsoon nga mahimo na lang kining 56.9 kilometros gikan nganhi mga igsoon sa City of Naga padung ngadto sa Danau City. Ninduta siguro kayo mga igsoon, no? Smooth ride gikan nga rin sa City of Naga padung ngadto sa Danau City. Apan sa pagkakaroon mga igsoon, ang segment 3A which is gikan nganhi sa City of Naga padung ngadto sa Minglanilla boundary. And then Minglanilla boundary padung ngadto sa Cebu City and Consolacion Mandawi boundary ang segment 1. And then Consolacion Lasyon padung ngadto sa Danau City ang segment 2 mga igsoon. Tara ug atong tan-aw dito sa tumoy mga igsoon ang uban nga bahin sa segment 3 nga wa pa mahuman. So mao kini no ang part sa segment 3 which is segment 3A nga doon na mga parts nga nahuman na. Ingon sa DPWH mga igsoon nga ang segment 3B gikinahanglan kuno siya og international and private sector financing. So open na kinakini siya kuyog sa segment 1 and segment 2, open na kini siya for public private partnership mga igsoon. Hi, let's go. Alright, let's take a look at our weather forecast today. Today's forecast, a lot of sunshine, blue skies, marine clouds. Just a perfect day to go outside and relax. That's your forecast. We'll be right back. Yeah, sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Got the Tropicana, fresh cut sushi on a platter. Brandy, honey, it don't matter shots. Till I drop, gonna be 24/7, golden hour like a boss. And they say, yo, guess you got a 2 o'clock appointment for a champagne shot, whoa, yeah. I'm busy trying to take it higher, got no time for never, only spending cheddar. Wish I could do this forever. Chilling with the hottest company, they all wanna welcome me to their private penthouse suite. Yeah, now I got the key. Rooftop pool, got a heli on speed. Ocean view from the highest peak. I'm complete, oh, I want this to stay. Please don't go away. Yeah. Sunny days, sunny days, sunny days. No clouds in the sky, about to get away. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't call me cause I'm gonna be on break. Sunny day, make way. All the stress and doubt, yeah, not today. Feels like it's been a freaking decade. Sorry, don't. Dire mga igsoon, dunay putol nga bahin dire. I don't know kung na-solbad na ning issue ngadto sa korte. Ingon daw ang mga residente nganhi kaniadto nga doon na kuno ni issue sa kabahin sa right of way siguro mga igsoon. Di ko sigurado mga igsoon na but kini anhi mag-agi padung ngadto sa babaw. So atong susihon dito sa babaw mga igsoon. Doon na pa'y taas nga bahin ang segment 3A to be exact mga igsoon, no? Doon na pa'y taas nga bahin padung ngadto sa barangay Kantawan. Kini dire mga igsoon, barangay Pangdan pa rin mga igsoon, ha. O mao na kini mga igsoon, ani lusot ang Metro Cebu Expressway. Nakita na to dahil ilang mga excavation. Just imagine mga igsoon, ha. Number 4 top priority project ini sa bagong admin PBBM. So mao na kini mga igsoon, no. I don't know kung atong soyan og suod mga igsoon mahugaw gyud atong motor ani pan sige ra alang sa kalingawan sa ato ang mga sumusunod.
ato kining sudlon mga igsoon. Katapusan akong ani diri mga igsoon, siguro mga 2 na kabuan. Ana naman to diha napita ang simentado na. O gado na yung mga ubang putol-putol nga na simento ngadto sa Kantawan na proper na. Again mga igsoon ha, ang segment 3A and 3B dunay total no nga katason nga 8.3 kilometers. Kini siya mga igsoon segment 3A pa ni siya. Makita na to mga igsoon no, dunay mga slope protection nga mga riprap no, ila ka nang gi-proteksyonan aron di ka na mudahili ang yuta diha. Kini ra bang yuta diri sa City of Naga, dali ra kay mohumok hilabi na kung magsigig uwan. So 2 lanes nga ni mga igsoon, dunay dako nga Central Island, doon na po'y 2 lanes kadto Pikas. Doon na usa ka metro nga sidewalk, doon ay half meter nga bike lane, doon ay mga solar lamps mga igsoon, doon ay drainage, halos kumpleto na kini mga igsoon. Kita nimo nang murag taas kay nga wall diha aron nga mo protect aron di ka na magka landslide diha. Doon ay makita na to nga gagmay mga bukid, parte pa kani sa Naga mga igsoon, ngadto pa dong ang Minglanilla. Ata karon sa Barangay Kantawan, City of Naga. Naga pa man no? Naga pa. Makita na to nga ni Magsono ang Center Island sa Metro Cebu Expressway. Ambot og pilay na metros sa kung bana mga igsoon. Ana kanis mga 5 meters. Oh, dunay bike lane nga ni Pikas. Dunay plant box. Dunay sidewalk. Anito sa tunga mga igsoon aron makita ninyo ang Center Island. Ingon nila mga igsoon, in the future kung kinahanglan i-expand ang dalan, mahimo kini siyang i-expand nga nis tunga. So sa pagkakaroon mao kani Center Island. Boss, mga pila kani ka metros boss kani gilapdon? Wa ko ana ni budak ko. Murag 5 metros no? Sobra. Sobra ni say. Sobra. Mga ko ni boss. Ano po? Mga size ni size. Oh, so kulang-kulang mga igsoon mga 6 metros ingon sa atong higala. So mahimo gyud siyang i-expand ang dalan in the future no kung kuwang na sa gilapdon ang existing tag 2 lanes and then 2 lanes. So mao ka na mga igsoon, adto ta dito sa Barangay Inayagan aron makita pa ninyo ang bahin dito sa Metro Cebu Expressway. Gamay lang sorry ni kuwang aning segment 3A mga igsoon. Gani katong ingon ako ganina nga ang segment 3B open for public private partnership.
o kini ang segment 3 mga igsoon. Ibahin kani sa 3A and 3B. Gani doon na parte sa 3A mga igsoon nga 100% completed na. Apan ang 3B open for public-private partnership. Sama ra sa segment 1 and segment 2. Ang segment 3 mga igsoon, doon na kani siya isukod nga 4.2 sa segment 3A and 4.18 sa segment 3B. Ang segment 1 doon ay 25.20 kilometers and ang segment 2 doon ay 27.36 kilometers mga igsoon. Kita karon diri sa tumoy nga bahin sa segment 3A mga igsoon. Nga nang dapita mga igsoon, mao na kana siya diha ang padong sa barangay Inayagan sa City of Naga o kanang sumpay nga na sa expressway. Mao na kana ang segment 3B nga sa pagkakaron open na for public private partnership mga igsoon. Makita na to ang excavation mga igsoon, no? Kaning ilang gibuhat karon nga aron na maklear kaning daan kay ani mag-agi ang expressway mga igsoon. Doon ay 4 lanes, 2 lanes kani ug sa pikas 2 lanes. Mao na kinahanglan palapdan ang agianan mga igsoon. By the way mga igsoon, ang atong super tanks sa kada video ana-ana buot pasabot adunay button nga dunay ngan nga super thanks sa inyo nga ganahan mo suporta og nagtuo sa ako ang tumong ani nga channel mga igsoon. Salamat daan sa inyohang suporta ug alalay sa ato ang Cebuano 123 channel. So that's it mga igsoon.
Mao kana ang ato ang update sa Metro Cebu Expressway gikan nganhi sa Barangay Kantawan. Mga igsoon, this is Gawens of Cebuano 123. Amping mo kanunay og hinaot nga magpabilin kamong mahapsay. Magduhol na mo uwan mga igsoon. Di na ta magdugay. Kita-kits sa sunod nga video. Big love mga igsoon.